Isimbio Ruben Iglesias, my God. Good morning sa tanang tao sa tibok kalibutan, no. Kalibutan nga gipuy kalibutan nga atong himutangan karon ato nga material nga lawas. Ako nga nagpaila kaninyong tanan nga si Jesus Christ walay tao. Ako'y walay tao nga saktong pundasyon. Nagpresent ko kaninyo sa sagrado nga tubig. Ako makinalap, ako mga simbol tambal. Kinanambal man si Jesus Christ. O ganad sa fasting, no food, no drink. Samantalang ka ng mga tao nga klaro daghang mga tao, mga pare, mga pastor, dagkong masimbahan. Nangayo sila 10% sa ilang mga katawhan. Tistingi ka ninyo kung kaya ba nila bisan kuan lang. Bale one month nga dili mo kan dili mo inom. Kana mga tao nga nadalag mga tao nga naghatag kamog 10% sila ha. Kung kaya ba ka nila. Ako, mo ko, kay kana may nana nga mga tao nga nangayog 10%, manubag ra gyapon mo, kay dili man mo Dios, tapos nangayo mo 10% sa inyong mga tao, ipangilad ninyo. O man na bantay, para sa kwa karon, kinsa nagpresent nga, dili na matigulang ang tao, kinsa nagbutyag sa unod, sa masagrado, o bala ang mga butang, nga nagpagawa sa Facebook, sa YouTube, basta ako lang gihapon. Ug ako ang nagpaila kaninyo kung kinsa ang Dios ning kalibutan na katong mga tao nga dili mo tuon ako wala ko'y mahimo pero mo tuo gyapon mo sa tinuray lang nga naman wa may lain niyo agyanan wa manggod mo ka sabot sa gitawag og 4-star general spiritual investigator taga hukom mga hatol kung atong balikan si Jesus Christ sa kasadpan na nambal dito sa kasadpan ako karon sa silangan nanambal si Jesus Christ kaniadto aduna say matinun-an o matinuduan ako kan aduna sa ako'y matinunan o tinudluan apan wala ako'y mga tao kaya nga naman ang ako lang Ginoong Diyos Divine Master Directly Senior Master King of all Kings Master Bimbo Directly Junior Divine Grand Master Master Bimbo Cure First ang naay mga tao apan ako wala ako'y tao mo yun ay prangka nga bag-istorya kaninyong tanan pasintehin ang daghan mo na siya mo na nga kana mga tao nga nadalag mga tao balikon ko asa kanyo na ibutang inyong mga tao no o asa ni intrigo na inyong mga tao perting loya kaya kanyo duphan o suportaran ninyong mga tao ang pag-abot sa tanang klaseng kalamidad maproteksyonan ninyo o kaya ninyo na mo'y proving ba sa kuha pa sa kung charging kahoy ni siya pero pag ikuanin mo ni actual mapansin dyan sa tao pag i-charge mo lawas prove with evidence man jud ko kana mga tao nga nagpaila nga sila si Jesus Christ kaya kanila na ako naabot karon ang gipakita kaninyo naka sila ipakita o pangilad ra sa mga tao sa bagay karon panahon na daghang mangingilad sama karon ko sa mga doktor og DOH grabe ka mangingilad laliman ka nga bisan dili COVID gihimong COVID para makapanding na sila sa gobyerno ang nakapait diha kasunugon pa jud ang lawas na ang tao ra bang sunugon bisan kano sa dili na din makabalik ang iyong espiritu kaya naman sunog naman wala po bright po sila kay sunog o di sa tapag ipaitopsi wala gi ebidensya kay sunog naman abo naman sama karon sa vaccine nga giabot i-delivery na po sa mga doktor sa mga tao pag maabot ang expiration date ana niya ang tao nga matupukan ana niya mulos no nakalit ba kay ang iyahang mga bukog maabo mo na siya kalala nga virus o poison nga gipasulos yung lawas kada gong virus god kanang bakuna nila kuan maguna sila poison o virus ba mga mas lala unsa kung dili kayo sing lawas sayo ra mo mamatay balikon ko kita gipakataon ng kalibutan na kumpleto na ta wala na nakulang ka nato mo yun ay prangka apan sa kabright sa mga doktor og DOH gikontrol tibok kalibutan bagsak ang ekonomiya sa tibok kalibutan balikon ko ining kalibutan na karon ang pinakadakong halimaw pinakadakong sindikato sa tanan nga religious group kini mga doktor og DOH grabe sila og kan ba sa bagay balikon ko ang Dios dili jud ka Diosan sige lang kay dili man jud ninyo ikuan ug mingon mo maridyos wala padugang pa ang kalamidad
Mabita na ingon ko ninyo kung dili kay sa mga Dr. Duet surrender na lang jud kay kon karon November 5 naman karon nasugod og lockdown Marso pa karon November 5 2020 kamo tanan nanood sa kuha sa kong YouTube sa kong FB kamo na tanan na mukuan karon sa mga tao ng dalag mga tao looy kayo na sila pero pangutan-on nimo unsay kasinatian makasaysay ba sa istorya sa kalibutan ug anad ba sila ako nakiguban man sab ko sa kumatinon-an mangalap mi naguban mi atog lasang nakamuritsing nakabulingit mao bitaw akong figura karno hugaw di ba oh mo ni siya kay nga naman nag-estudyo man ko sa kalikasan inang kalikasan o gamang kalikasan balikon ko katong mga tao nga gusto mag-estudyo pwede ka mag-estudyo pinagis yung katulogon mag-spiritual study mo depende niyo kung asa mo correct sa patkiskin sa kalibutan sa north, east, west, and south mo na siya kung mag-estudyo ka mo siyempre magamit din mo sa transmitter o receiver humdulo mamiklorom para makakonek po makasending message mo so gadang buhay na lang sa atong lahat balikon ko pag matana ka mo tanan karon nga sobra-sobra na ang pagpangilid ka nato pagmaltrato sa mga Dr. Duets kitang tanan karon di mong inotel di mo makingkoy di mong robot sa tanan Dr. Duets pag matana ka mo dili kita magpaulipon sa mga Dr. Duets thank you po na marami paalam po